from Camp Phillips to munisipyo sa Libuna. Matuta karon dito. Kung nakita ninyo, same ra gyapon akong sanina. Kay same ra maning adlaw katong i-shoot na mo ang itong previous na mga video. Camp Phillips to Daylayan. Tara. Parang dalan. Overlooking. Yan nakachat. Kidnon. Diri mini agi sa Puerto Dapit. Ang isang agianan dadto dapit sa Undahag. Shoutout tayo sa akong BFF nga si Lovely Alugar Mulato naa sa Laturan. Sayang ana si Marlon o si Pitpit, si Lufea, yung anak. Hi. Okay, back on the road.
makita tamo kung saan nakatsada ang munisipyo karon sa Tibuna. Tsada na ilang munisipyo karon ang balik ta. Naon dalan. Wow. Insay di ka na ana. Di mo ka nagtanaw ana. Wow. Oh, wow. View na lang tanawan ninyo guys. Ayun na lang tanawang tagway sa vlogger kay. Ano na. Mga view na lang tanawan. Oh my God. Kay Mount mga vlogger. Tara, tara, tara. Eh, Bonky. Oh, wow. Oh. No. Ano yun? Sa pangalan na ng mountain. Panas la o mga trabahante nasa Del Monte. Muton sila nang harvest or nang ano? Harvest na sila squad. Pinya no. Pinya. Pinya ngayon mo pinya to. Nang dalan na rin. Simentado na ganing dalan na rin. Makita ninyo guys, di na mo Nang nakita ninyo guys, nila pa yan na. Oh, labay ra lang. Dili na mo Oh my God. Tawa. Magandang tanawin. Oh my. Lagi ako parang Ah, di na mo. munong ka dyan. Sige. Ay, di makakuan tayo. Saman. Dali. Oh, dali. Saman. Wala na. Ay, no? Grabe ka tsada ang pinya. Oh my God. Oh guys, welcome sa akong pinyahan. Nang makita ninyo, dili na ako Ipakita lang tamo. Say pangalan na ng mountain. Comment down below daw. Singit name ana. Dugay na ko diri sa Mindanao pero balo singalan na na mga iko sa inyong tabang sa name ana. Okay? Tara. Okay guys, ato na ta kay medyo dag-om na. Okay? Tama kaya. Ay, Raptor baka naman. Nakarinta mi sa ato. Nara, murag maon na ganing ni. Alright, be. Let's see. Nara. Nara. Municipal sa kwan. Aroon. Or may pagbutuyog na lang ka. Guys, nagapit mi dire sa ilang Tibuna Municipal Hall. Ano siya? Oh, sada na kayo? Oo, tawa. Pagani na po kami kamulo kung ano sila ba? Oh, sada na kayo? Sila ikuan, no? Bawal musulod. Musulod siguro ba? Dili siguro no? Oh. Ano ilang kan guys oh. Ilang araw. Sada na tayo. Oh. Kung maka road trip mo dire, hapit lang mo dire sa ilang municipal hall kay tsada man. Tsada siya ambience ba kay bugnaw. Then ko ano to. Oh, pero oh. Select one. Mga
mga tribo padre isa tang lalaki. Balik ta dito take manamig kuan picture sa daw mi. Okay, tara. Tsada lang mga Bermuda. Police station. Tara. Maura to ang among video karon. If you like our video, please like and Subscribe to our channel. peace. Bye bye. Bye bye.